Sa atong mensahe, brothers and sisters, magsugod kita karon og identify atong ilhon unsa man ang mga butang kana bitawng importante kaayo para nato, kanang dako kay bili para nato. So one example is, well, of course, kwarta. Kinsa man intay di ganahag na ay kwarta, oy. So kwarta maunay makatabang nato sa ato ang pagkaon, unsa pa man atong mga kalipay usahay, no, kay tungod sa kwarta malipay ta, makapalit inani inana. Unya kung walay kwarta unsa may mahitabo? Syempre magkalisod, no, ang uban perting guula kung walay kwarta. Tinuod usa ni sa mga importante nga butang sa kinabuhi na ay kwarta, kay makatabang man ni sa atong mga regular things, no, mga atong buluhaton, etc. Another thing, no, number 2, unsa pa may lain nga mga importante sa atong kinabuhi? Mga higala, mga friends. Mangutana ko ninyo, kinsa man diri ang daghan kayog amigo o amiga? Anang friendly kayo? Nindot man sa nano, kay kung naghantag mga higala, naghantag friends, syempre natay ka istorya, natay ka share sa ato ang mga nasinati. Lahi sad ng mga friends nga maglibak ra na sus kaluoy ana, kay naro bagay mga friends nga musuko lang gyud panlibak. Anyway, friendship good is important, di ba? Mo agree mo nako, di ba? Friendship, mga kahigalaan. So kwarta, mga higala, no? Unsa pa may lain? No? Siguro daghan pa kayo, apil na diha ang pagkaon, good health, mga kabtangan, mga anak, apo, no? Everything makapalipay nato. You know, brothers and sisters, it is good. Nindot na siya nga naatay mga kabtangan or mga butang nga makapalipay nato. Basta, warning lang. Dili na sila palabian. No? Nga to the point, mulabaw pa sila sa imong paghigugma sa Dios. Mao na karon ang atong nadunggan sa first reading, sa gospel, no? Even the second reading, brothers and sisters. Kay ang Ginoo gayud, ang maora gayud, brothers and sisters, ang ato ang tagaan, gahinan, o pinakataas, pinakadako nga paghigugma. No? Ang problema lang, kay karong panahon na, brothers and sisters, lisod na ni siya buhaton, labi na kung kita kana bitang mawili ta sa daghan kayong kabtangan, daghang kwarta, sikat kaayo ta, to the point nga makalimot na ta sa Ginoo. That is a problem, brothers and sisters, which is very real, especially, brothers and sisters, kung naatay daghang kwarta, daghan tag friends, sikat ta, daghan tag kabutangan. Kaya nga naman, mahimo na niyang secondary ang Ginoo. When in fact, ang atong ebanghelyo niingon gyud higugmaon gyud nato ang Ginoo labaw sa tanan. Na syempre, musunod na sa diha ang pagigugma sa atong isig katawo. Pero kinsa man gyud ang pinakalabaw? Ang Ginoo. Kung tan-awon nato ang atong Philippines karon, brothers and sisters, no? Ang atong mga candidates in politics, usahay lagi maglibog ta karon unsa man atong kinsa man atong butaran, kay lain-lain man sa ni sila og mga agenda, no? Naiuban nga okay ra nila free ang divorce, or okay ra ang divorce, okay ra ang abortion. Naiuban nga pwede ra ang pagpatay, no? Illegalize ang death penalty. Naiuban sad nga pwede ra na siya makabuhat og kaning gitawag natog mga illegal things, basta sekreto lang. Bottom line, brothers and sisters, maglibog bitaw ta kung unsa man gyud ang klaro gyud nato, kinsa gyud ang klaro natong pilion.
But you know, brothers and sisters, ako ning gi-share ninyo kay a very hot topic na gid ni karon from this month until election time. Kano sa gali atong election? May, di ba? Is it May 11? Di na ko sure. Pero come month of May, diha na siya. Pero karon pa lang, brothers and sisters. So karon pa lang. Ato gid nang klarohon, no? Kung unsa man gyud ang mga qualities sa ato ang mga kandidato ug labaw sa tanan, ang mga kandidato nga kahibaw mahigugma sa Dios ug sa isig katawo. Usa gid ni siya kadako nga kriteriyon. Mao na, brothers and sisters, nga this is a little bit of politics lang ha, but wala gid miniingon nga kinsa inyong butaran, wala. Kaya dili man na nindot nga ang simbahan mo ingon nga kani inyong butari, kana inyong butaran, siya, etc. No. Ako personally, wa gyud ko'y gi-endorse nga kandidato. Wala. Basta make sure kana inyong pilion nahigugma sa Ginoo o nahigugma sa sikataw. Mao gid na, brothers and sisters, ang main criteria, no? Kay tinuod ang paghigugma sa Dios o paghigugma sa isig katawo, lisod na siya i-prove. No? Kay labi na if it costs you something. Naabitaw na paghigugma sa Ginoo nga tungod ana mawad-an na kag mga higala, mawad-an na kag amigo. For example, ang imong mga amigo, no, kay lagi barkada mo, unya buhaton ninyo nga let's say naamoy buhaton nga bati nga inyuhang kawaton kining usa ka butang, no, diha sa balay mangawat mo nya amigo lagi, higala lagi. Unsa man mukuyog ka sa pagkawat dili. Kaya kung di ka mukuyog, mawad-an ka higala. Mabitaw ng mga fraternities, brothers and sisters. If you are familiar with some fraternities, na ay mga frat nga mga nindot, na ay mga good causes, etc. Pero na ay mga kuyaw kay nga fraternity. Nga para lang yun musod ka sa among fraternity or sorority, no? Sa among grupo, na may requirement ninyo. Kinahanglan mo kawat ka or kinahanglan mo patay ka para kami mahimong igala, mahimong igsuon nimo diri sa fraternity or sorority. Nya kakuyaw anak. Kung ang tao ganahan kayo makikigala, ana ay gugma sulod sa usa ka grupo sa fraternity, ma-pressure siya. Kung di niya buhaton, mawad-an man siya mga higala, di ba? That's one example. Another thing, if ikaw, no, dili ka mangupya, for example, na ay mga estudyante na, sus uso ra ba kay ni mga kopyahan na sa estudyante? Ambot lang ang mga estudyante karon, mangupya ba mo o dili, no? Diri sa suba pasil. For example, ang imong barkada magkinopyahay. Unya, kung dili ka magpakopya, dili nimo ihatag ang imong tubag sa exam, unsa may mahitabo nimo be? Di-reject na ka, dili nakalabot sa ilahang barkada. Maunang mas pressure ka, mutuman na lang ka sa ilang gusto, magpakopya or mangopya. Na. Pero unsa maging mas labing importante? Ikaw magpakatarong or bahala nagdili ka tarong basta naalang kay higala, naalang kay kwarta, naalang kay kabtangan. Mao na karon ang challenge sa atong ebanghelyo, my dear brothers and sisters. Mga simple examples lang to ang atong gi-share karon. Pero the bottom line is, how do you prove? No, unsa man nimo pag-prove gyud nga gihigugma nimo ang Ginoo labaw sa tanan? Di ba? So mao na nga ningon kita, lisod ni siya, brothers and sisters. Lisod, no? Ang paghigugma sa Ginoo labaw sa tanan. Okay. Ato ang mga kagustuhan, kinahanglan ato man ang isuppress. Ato ang putlod. Dili tanan natong gusto matuman. Kay tungod gihigugma nato ang Dios, no?
Even when we follow the 10 commandments of the Decalogue, no? Mao man na siya ang gihisgutan karon sa readings, the Decalogue summarized into 2. The 10 commandments gisummarize ni Kristo. Love God first and above all with all your mind, soul, etc., with everything you have. Unya, ikaduha, higugma ang imong isig katawo, parihas nimo. The 10 commandments ang napo, no, kasugo, gisummarize duha na lang kabuok. Pero ang pinaka-importante diha, kung sa ganito, ang pagigugma sa Ginoo labaw sa tanan. So, brothers and sisters, challenge ni atang kanatong tanan, no? Unsao nato paghigugma sa Dios labaw sa tanan, no? Kay bawk ta dili ni siya lalim. So ato kining pamalangdungan, brothers and sisters. Manindog kita. Ato karong isangyaw ang atong pagtuo. Tanan, nagatuo ko sa